Dia enggak iya rasa iya enggak iya mangabai. Sakat tu memakin gairan sangga iya kawan. Baik seku Islam. Yang enggak mangabai na pa makabairan tuliki. Na isa sira na special lain na sa Quran na ini ngaranan sa Suratul Nisa. Suratul Nisa. Yung manaw nga mga bain na mga lain yarga. Nakagaya kadaklan sa nga mga bain na dairan maknalo ay taman ay kala yarga ang kaya mga baisi ko agama. So dun sa Rasulullah inialirun sa hadis sa tigin na al-mar'atu salihah. Al-mar'atu salihatu khairun min alfi rajulin ghairu salihin. Sakat tawat tigu Rasulullah abaya salihah. Na tumun wallah adi susang gibu mga mama ada mga ukudir. Al-mar'atu salihah khairun min alfi rajulin ghairu salihin. Suatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam susakata wa ba'iya salih na tumun wallah adi susang gibu mga mama ada mga ukudir. Sakata wa ba'i abilang tau bilang tadi terdi na tumun wallah adi nga sang gibu kata wa mga mama mga da ukudir. Di ini maka kelaro da ini makna lo mga bayag yang kaya kalairan yarga si Allah. Ino kailangan nagyan kaya mga bayag kata na maknaliran ikala yarga usakat tao bayi. Yang kaya mga bayag ko dunya na supa makasurgaon na mga bididari na mga talasuguiran. Benar dan kedua ya iran na ayat titurun amala yarga na suba iku dunia amyasu atian Allah. Dia buang uta salimutu mga baisi ko surga inalu Rasulullah tigina wala nasifuha khairun minad dunya wa ma fiha. Subuat tigu Rasulullah so salimu tubain ang kutwa tatagu na pelawira untur-untura na malayarga at tigu Rasulullah di sudunia raksu taguin. Aya penari di malayarga isumusulutun. Sa malayarga dia nga susulutan na di malayarga isumusulutun. Nakagigi man na may ilang. Melang. Sakat tawa bayi anak karumanian. Na mangungunutang ko wallah agusiki karumanian na aya imbalasun wallah. Napaka pagpadaan wallah su imbalas yang ko Asia agusu Maryam na imbagay wallah sanguta sakat tawa bayi mala ifarati yak wallah agumya mangunutang ki karumanian. Na sa Quran na daniya na malangan na manutu lang ito akala abala sa imbagay wallah sa iku Asya. Kaya nutulu wallah sa Asya sa ay ketago niya sa Quran na subtigot Tagaluga pinupuri bintugyan. Bismillahirrahmanirrahim. Peter wallah si isa ingaran wallah ama saling gagawa lebih makalimon. Daraballahu matalan lilladhina kafaru imra'atan Nuhin wa imra'atan Lut kanata tahta 'abdayn min 'ibadina salihayn
فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحسنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين صدق الله العظيم. Dia lu wallah maraya gay barat tasuk dua bai akar mau dua rasul ada amia ko irana guna si ko kababalu iran kata tawiran si ko dua rasul gitu sukar mau doha gitu sukar mau lupa yang kaya dua kata bai na amai ka pemakasuludin sa neraka sumanga bai sa dunia nabi ipakaw na anon sumul duwalla nga dua kata bai may ka pemakanaraka andit ni kadiklir sa sumanga bai na pemakanaraka na aya nakuda kung na makasulod ko naraka na nga dua kata bubay sukar mau Nuh alaihi salam agus sukar mau Lut alaihi salam na teri sistiri miya karoma miya kanaraka ngaya karoma nabi karoma rasul na sakay di makanaraka dan lakit lambay nga kusimbang ako la kanaba ka karoma nabi kanaba ka karoma na rasul ka ayaki karoma ka na tarapas sa dunia وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون biali mambu wallah sampul ibarat dua kata bai yutut Asia akaru mau Fir'aun ayatnya menutul si nasallah sa surah at-tahrim sedang soalnya menutul nawa sa mga ulama bientug wallah su Asia akaru mau Fir'aun minsan sa kanya na karuma amala idusa na ada matembang dan yang kalipati sa simban yang Allah so Fir'aun na geraranan gerarah na Fir'aun na si ko masaw musa na ayam ini pentaguyenon na Ramses Junior Ramses aya ka puro ang Ramses na ipon sang pulaos na kapag makaw marwa bay mapuro ama Ramses Junior ipon si iya sang pulaos man taman siya ay num yang alandud ay miya patay niyan ko banu Israel na kaya labyan nun magatos ngibu miya bunuh yan nun ay nun yan diniklir ada Tuhan sa dunia arwar kanyan faqala ana rabbukumul a'la aw kerawan yan at tigwala teru ada Tuhan na biya mapuro arwar kanyan na ayak kaya alayo Asia sa Quran na biyentug wallah so Asia awat ta umasahib na minsan karumag yang kaya darwa ka mama na dan yang kalipati sa simban yang Allah biyentug wallah so Asia awat ta umasahib biyentug wallah so Maryam pakasusumpat niyan siran wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha saya kasumpat siram pia-pia wallah dan napaglatan niran ng surah saya kasbidian siran biyentug wallah so Asia awat ta umasahib sa danyan kalipatik wallah aminsan karumaa Allahu akbar darwaka la'natullah
na subai abara simba na piyat-piyan yan sukaruman yan na aya imbalasun wallah sanggut tu abay amalay paratiya wallah agumapi parang ikikaruman yan na aya imbalasun wallah na lagi do imbalas yang ko Asia agus do imbalan yang ko Maryam ina Isa alaihi salam tak apa kepedaan yan ternyata kasan sister ini atakasan suad na daru dupe era kan sana peniat gena ni imbalas wallahu taala ko mga baiya umatun nabi mga ala iparatiya ko Allah agu mga pepe yadat sa karuman yan umano-manak na ima bukira paisi guru ami ape aya karuma ko napbeteng ati o aya ilaman so ase aya karuman yan na nakano bamata beteng ka tilaka ko tilaka mundu ku mundu darwaka ku darwaka so Asia awata umazahim pagpaki ginakan yan nun so kaya paratian yang kumusa na kagya o din yang ginakan na pia kibuno Fir'aun so Asia kaya kaya perdutian sapat ti manakuda na aya kaya bantugaon wala na dapan na maulug dapan tanah surugu Asia sa lupa na si imyaw na medek ko surga ikaduan yang so Maryam ina Isa alaihi salam so Maryam na aya ama yan na so Imran so Maryam na aya ina yan na sad na makanto ko na pirmi 5,000 pero timan na kan bilangan na kan sa 10 di ka kenapa ko disindag 5,000 bilang anak-anak kasih guru ni renang 5,000 kan. 1, 2, 3, 4, pakaga anong ko 5, 6, maguro dekat bigay kini. 9. Pero anak-anak kami ko namanya salaki nami namak na nga 5,000 kan. Aya ngaran Maryam, aya ngaran ina Maryam na Suhanna. Hannatun. Ay di niya kayo. Ay nakaimbubir ka nasa sang ibu. Umiyalo yung matapunan yan. Nanti yan nakatatan sa 5 ladura. Hannatun. Ang tawatak na Moria, watakan na ari-ari begurada. Na ini tu kena na Suhanna. Inunya kan para kiat to kawan sungaran Maryam. So Maryam na ayay na yan na Hannatun. Aya ama yan na so Imran. Yanan so ba iya pinupuri sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Biyan tugsiran wallah. So Asia awata umazahim maqarumaw Fir'aun la'natullahi alaih. Agus so Maryam awata Imran agus so Hannatun. Nimbawata so Maryam na so Isa alaihi salam. Nagyang nga dua ka bay na amay ka po makasulod sa surga sa mga bay. Salako ko matun nabi na ayaw paganay. Apakasulod ako surga na nga dua ka bay. Apaka petitindig sirandaan wala ko pinto surga. Kakagiyam yalo isiran sa Quran na datano siramaylay na pakilay rakatanong Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kaya buntal o asya agubiyang kaya buntal o Maryam. Pagkailar katan Allah. Agian sa katan apa babatian sa Quran, napkabatian na datan may ito ladan yan. Na antano di mapanganganta. Nagyang kaya dua ka taubay na simbalas kiran Allah, dua napakaptimu Allah na imbalas wallahu ta'ala kububay umat Rasulullah mapaparate ang ko Allah agumaw no tugi karuman yan. Na penayata kasan sister para dikilan so kaya biyad ka. Ngoto ba kabas ako? Diyan kaya mga ba ina isa sira na biyad tubo Allah sa Quran ka. Ini ngaran na sira bigan sira sa sarili tafsir. Surat An-Nisa. Ina luiru wag yang betua.
kala yarga mga bay. Mutamya basi ang hadis sa kasiro Rasulullah. Sa kataw ba iya bilang ataw sa ikwallah na tumuno Allah di sa sanggibu kataw mga mama alangon tilaka. Daw kudiyan na mga mama ya bu kepakayan kira na pangalo sira za torpedo. Pakai kanjiran za aso. Na tumuno Allah so al-mar'atu salihah. Na yung to baka basa ko ayo man to kada lang mga bay na dairan makna lo anto na reality ato na kala yarga ubay si ko gamo. So mga bay na si pango kapudi nito. Ana ayar yung paano no Rasulullah natin na al-mar'atu nisful mujtama. Tito man na rin kumalayar na mga bay. Buah kasakit yan na kagaya dairan sundugang kaya kita na nga mga elair mga bay. Dairan sundugang kaya kita na kaya mga elair mga salah ko kita kira na lalang. Nah peniatakasan sister bebayakan ayam bebanugun tanua lalang. Nang kaya lalang na kita nang kaya mga bay. Abiyan tubsiran wallah sa Quran. May kaisalungan na sa Rasulullah na panutulan niyang ko Abu Bakar. Nina hindi panutulan ang mutwa kala iyarga, kala iibada, kala isimbaw Fatima awataya. Kataon niya sa mga sa Rasulullah mga bumay. Zainab, Fatima. Nah, bakit mamagay sa termino? Surukaya. Dapan. So Ummu Kalsum. Surukaya agus so Ummu Kalsum na may pangarumanan no Utsman. Kami kapaliwan sa Utsman. Magana ya karuma Utsman na Surukaya na ini kabalun yan. Nanti Rasulullah pangaruma angkat man nga isaw na sa Ummu Kalsum. Inubituin sa Ummu Kalsum ay man Kalsum nang kaya. So na ikabto si Samran no? Iya. Ha? Pamayabas na? Ngayon. Pamayabas no? Na inubituin so Ummu Kalsum sa Ummu Kalsum tangga apa mayabas niya na lagi do aakarana Romiriga lagi dah kaya istilah kaya mga iman to pamurgo. Oy pamurgo. Na original to kana ubabeda ka. Andamun no tatiabu no Allah. Na gitu kaya betiro no kaya betiro no Rasulullah sa ina mamumurgo. Ummu Kalsum. Emang nak Kalsum namun tak mamumurga ya. Nah, sekaya patay Ruqayyah nafiaki pangarumak man Rasulullah ko Utsman so Ummu Kalsum. Gitu kaya beti ko Utsman sa Zannurain. Miakwan yan so dua asin dawa panabitanan. Kami kadua makapangamong ko Rasulullah. Miakay salungan na sa Rasulullah na dinani panutulong ko Abu Bakar. So sipaw Fatima. Yan na Fatima nagiso karumaw Ali radhiyallahu anhu. Na mimbawa tafsiran na dua kataw kaso Hasan gusto Husain. Ayaw mo na Hasan na pupaw sa lawas na ayaw mo na Husain na bunso. Hasan na mala, Husain na mayto. Na malagid siran sa kalana. Ayaw to mitotoro to, pointo to na kakaagwari. Na so Hasan na kaka na so Husain na ari. Na pupunod tuloy na Rasulullah ko Abu Bakar agyang kutwa simbaw Fatima. Pilo ba yung ustad ang tabmuti anak na meto na? Oh, meto na. Na pure. Kenapa mo di pamerak? Oh, ini karya Hey Abu Bakar at tigyan.
Suatigin sa mga bai ko mga umatakan na aya maka pinagkudakiran ko kasulod ko surga na suwata ka na Fatima. Tigwa po ba karangay no? Na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makati atigin so kabugr o simbo wata ka na Fatima. Yun naman yan. Tigin na suwata ka na Fatima akarumaw Ali. Nagyang kaiawagan yan. Kaiawagan yan na mini kakaron so tali ikat o ipsagbiran galon kubal asapi. Nagyaguni na aya galon na pumana inso kubalaon ta kubala sapi. Kuyo ka. Napitaguan sa telan na siya. Na sol katis. Yang utawagaw Fatima radhiyallahu ta'ala anha na mini kakaron ang butwa tali ang butwa galon yan. Nagyan nga mga baiman to, hindi mo di pakasabgaw. Saka ba, kamarakan ako diya maumangan ng 2 buywa. Benar ya? Sabi ako siya ngayon mga baiman, kanabal sa kanong. Okay, nasusiranon to. Boy, kapipya, ginawa niya kay karuman yan na makagirawa. Mahal! Kaya nga minibugo bulon, mereka pakakuha ko ron. Ay, ilalapit na kaut kaya, ni Dodo Gito Barab yun, nagyan nga mga litis, akasangkapan mo. Ano ba yan, ni Matera na tigay na, ay no, mistira ka na naman, ikip masturak na kara ka na naman, ikapakasuak naman ang bayan sa paraduson na, ano man ikapakasuak ang ditara, ano man na, kaya kiguraw kaya, nadirunituro ko kumababas sa gawi, masasambulo ang matanihan, sobra sa misyo mo. Na ay kakasas samula nga matan yan, nakagi ako na muta siringan yan, na ayaw imbulaw yan, na taman sa siko. Nakatitigin na, may hasipitan, may atinde, kaya nasa nga. Pagpiatigin doon Singapore, na daw may kuwa. Oh, mata siya na nagisum niya. Gay kari ba't yan, ha? Subhanallah. Pumuli na kay Mambu. Sa mga sahabiat na igira ang malalako sa mga karumayra na kambiyahiya pundagang. So ni kapsun ni man to sa maranaw. Ha? Biyahi. Wai dito dug biyahi. Pamulan eh. So na nakapamulan diato na ba siya? Kapamisti. Taluan yan si karuman yan, tigin na mister. Iman to at tigin na pumista ka. Ay tanong ko, nakapamista ho. Iman to at tigin na kagiya pendagang biyahi ka. Na dinggat rarata ginawang kau baka makauma. Ada miya labang ka. Saka na tigin na gugyan nga mga watata na ketigramia da amiyo mangkar kami amia labangka, ketigramia da amiyo mangkar kami makanami, ketigramia da amiyo mangkar kami dicar nami, ketigramia da amiyo mangkar kami pangangalaw nami. Na aya dia mi ketigr na uba kami mamakan naraka, ug nga mangatakan. Na iman to na aya mga ba iman to natigin na. Uba ka bali nga da maalawak raka ka. Ay, samay ako dikur ka bunuh-bunuh. Samay ako na tigino dia maalaw nga sangan na napay taw na kukura. Wa tigino da kadingili ka na kukura. Nagin nang utan 2 buywa. Ay ako ra kay ala upong ka makama. Balaboy man sa nga kinibagwa cellphone nga makatext din. Yan ipa ka sili mo na text sa ako nga tawag. Na, kumusta? Mahina. Kaya katawag man na siya alkanan. Kaya nasa ka. Kilala kita.
Kilala kita, bistu kita. Kaya nasa nga, katawag man. Ano banda niya ito, nakasara text me, takamate kan. Nagito na, dadun pangapi ka, kagida abuy naman nun yan. Naya pa na, minitik, so na, katawag na, bistu akan saka. At tanggap man. Miander man na bitu ka. Oh, di tanya ke bagan siapa doa so mahal. So bara dia maakasan na bang ka pelepas siyo. Kayaknya di materi. Abi dah bahas semua nak jangan mahal apa ka. Macam Dengan nama saya, tuskin na bayar na 3 days ako katangap man. Tali ka kakap 3 days ka na, nakaw maka. Kapiram man ikadar ka. Api alin ni berkaya na nga nadadagangan ka na pagawa na kati. Ino kayo ni piya kang bihi ka, di kalu-kalu. Naubaw na makuha nga adventure. Oh. La ilaha illallah. Nandin ni kang belingi ka rumahnya, nagunin ng panik senang kaya. Ono. Sa tigin cuma piasa ni paras. 2. Bunyan nun la. 3, 4, 5. Langon na natingan ko Uban na, kurangan ako. Ngay patay nga. Kalau ba ka sa natigin ng kaya, ini seksi ano ng utak ko. Ano ngaran yan? Kami na ako natigin siya. Nga siringan na ka na. Ini siya ano na. Sangod ka ko Sa nakatigin. Doon siya nakalungan sa Garcia. Ayat 3 na dia miketigr na uba kami maka naraka. Uba kami kabalingi sa haram. Ketigra miya di kami makakan, di kami makan ditar. Di kami makainom, dah. Ayat dia miketigr na uba kami makan naraka. Uba kami kabalingi sa haram. Naiman tu. Message na dapat ka. Ay, uy, pakamamagaw tangka. Niya, mamatsakur ka. At ipkaswang nga lagi doon ka. Mamanat kayo dinumpa katwa. Tenda ka. Niya, gapoy tama mo. Natiga na. Sami aswa, minirusu sa damirusu na. Kenapa yung pamata ka benar ka? Benar-benar. Pero man tayo mga mama, may kalabuso, kaya kalabuso niya, nakagidi pa karaw maling sawalay. Peter, ni karoman niya na, ay na, kami ang suwa, at kini na suwa, na di nga suwaan. Pagilay na nga, mga siringan tanong, kasi nga malay bertar ka tanong na, giya buong nga, kumpaw na walay rin, na di siya kilaba. Bataw na kaya, manisyo gado, kau bata kakikisya, pinta kaya nain. Nasupati ma'awata Rasulullah na miniganda ang gutwat tali ubalon niyan sawagan niyan. Undaw manggulaw lay man to na diya kan nakatawan. Penakadaklan ni man to. Kano bagyan nga mga bay? Penakadaklan ni man to. Napapununong ka niyan sukaruman niya. Laman na tigyan ka kubuha ko ka mataguna mimbalay ako sambir sumambil. Nagunya tigyan ko da ako maada kiyama. Ako si ina naing. Daw ko din naman diter sa marunot to. Kahit kaya yama. Kaya ina. Nauna gini kaya pakatapita kaya naataka. Mimbalay ako sabir sumapil. Semua tingin na daw nga mapangaroon mo. Subud-bud trip sa maburiw. Kaya kung makaralagay taman namok na tiga is. Hindi bisa makatamok ako. Napakaawa na ako niyambu. Suwati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hay Abu Bakar suwata akna Fatima na sumbala liman yan na pagkumula sa tapong na suwati yan sumbala askin yan na pagkuyong sa dua saluyuta hadis gang ko Hasan Abu Husain so Amir Hasan Abu Amir Husain na ngayang bala asak yaw Fatima
na kuyong sa saluyuta. Nagyan kaya lima niyan, na pumbunaw sa tapong. Naswati ko Rasulullah sumbala amatyan ni na punggulo sa kalkiyang ko Allah. Nasupuso yan, na pembetian yan, sumila lang agin na Quran kauban yang kalipati. Gisu Fatimah radhiyallahu ta'ala anha. Ang nindagi ang masuk mga pamilya ko gusto mga wata kan. Gusto ka numambu. Masuk mga karuman niya gusto mga wata iyo. Amin ya Allah. Nang darupa ano Fatimah iprupaw wa ma ya. Hay Abu Bakar tigih na suwata kana Fatimah na ino miya balus kaniya na sa kanya ni maka pengunaan sumulod ko surga ko mga umatakan. Sebab sangat asumia gedu na karumah saya na danian dina i magdam. Na da umakabalam benang kaya masa kita mauulaula ko simban yang ko Allah. Suwagan yan na mini tanda unsur tali ugalun yan. Sa tigin sumbal aliman yan na pembunaw sa tapong. Na sumbala askin yan na pukuyong sa dua saluyuta. Na sumatan yan na pengguraok sa khasyatan minallah. Na supuso yan na pembetian yan sa Quran ka preview niyan sa milalangag yan na Quran uban yang kalipati. Pirati manuta ko. Pirati manuto. Suwagan na isa, sumbala lima, telo, sumbala ski, lima, sumbala mata, na enam, supuso, sito. Nagay da ni ilang kas ginawa ka naudaw na Napo na kay manto na suang kay ni. Guko na kay manto na haiti kay manto so saluyuta ringkar. No baru arbo di nga di kukuyong-kuyong ah. Okay. Manto na kanaw baka pseudo baka pagpakaw markangan na mineral. Manto na kanaw baka munaw sa tapong ana bikirisan. Oh. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Giiman di mai nang ka mga bai. Makaw masiran sa alungan na mawri nang giraw sa Allah. Isang kano mga kapulan na din yung maso ang gayawat sa ukakasyakan. Ilayon yung man ang atuladan yan, ang gayawagan yan na miniganda unang atali. Nasa kano na din. Ando na rin mga daan ay mga sister, ando na nun mapakilay niyo ko Allah sa alungan na mawri. Kaya rasay niyo ko simba niyo ko Allah. Peter o Allah sa Quran, sa Suratul Baqarah. Suratul Baqarah 2:1-4. Pangilang kaun sa nasadak. Suratul Baqarah 2:1-4. Kira ka bati aro? 214 na ko style ko to 214 on napigi Jamal. Nyato na ka? Chapter 2 verse 214. Chapter 2 verse 100. Chapter 1 na Fatihana, Suratul Baqarah na chapter 2. Chapter 2 verse 214. Nyato niyo? Nyato? 240 Suratul Baqarah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladzina khalaw min qablikum مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. صدق الله العظيم.
sisan. Pamaati ko lang na sisigurado niyo po makasulod na ko surga. Kayo ba ay nakakasigurado na makakapasok sa paraiso? Kahit kunting pagod, hindi na kayo dumaan? Sa katanwari, andun na ni kabnartan sa kasultan ko surga, ada ubar katanukay, layak karina, ebidensya sa kaya rasay tanok ko agama. Atatan suhayat. O pamati ko lang, natatang ka din niyo, po makasultan ka ko surga, adara ka na sagad. Sa karamasena, lagi nyo sumiyagad ko miya nga una niyo. Auto ang buti ani Jamal. Ada manda makaparate sa kateruak niya. Niya kasi nga rin si Jamal na. Tu si isto. Mata na kayo. Di rin na namuka daw. Pag walang katibayan. Kalukuhan. Malaking kasinungalingan. Tu si isto bilibati ko mga Amerikan. Sumamuso mga maranaw. Natigiran na minsan dusututul na tumusok pariksa. Anak tutulap darah di lenganan sainden na anak tiga di darah di mampakadaan. Inaudaan ni. O sakay mau namatay, nasamay ang nasikarumang na may kadaya. Kang ngayon, nasunti ko kibasaw na, bari ba mindebaw adaraan sa kamaling? Ay dapat yun. O siya may atay sa ingin na tingin na, bari ba may sibu? Anayang unta ka? Maling. Hindi ka pa ka mga, piya baka na mawid ka mjaysta. Nasama ano, di pala bisi ka mga, bala ba umatunggo ka pa ka, di ka pa katero, ka matunggo pa ka. Assalamualaikum. May agad si karong mga hotel niya ko natandap. Nakarungaw kayo, natigil na, abi, si Umi. Ini mo malagang. Assalamualaikum. Lagi tiga mabuha kay brother. O sa kayo mau namatay na siya, may nga so daw na may pamituan ni karumangan na, pipikiran na, duisyo di nga panaytan. Sama yung isunti kaya noon. Pero yung manti, mga bae, nilampas siya na lang siya, ay doon, sige nino kaming kaawai. Na may katalo-talogay na maloto yatar. Saan na, miya simakan. Katataji ka di Umar. Sa kung cici kami sa lawag. Siringan namin. Miya katalo-talogo, kaya patay ako ito kasi panabiyo no sa matita. Nyari, kaya to, saan ka? Siya panabiyo no siya dito sa masigita. Sa kanin mag-imam. Kaya o kadua kami karakat na, miya ko maunta mga rido na tinimbagiran sa likod. Rodin na miya kalit sa pantagak. Nagua ki gepoy karuman yan miya sagala mas kita. Ay miya penuh arug. Dama bu aisan. Miya sagala. Nagua ki tonga ne lampas ni karuman yan naginawa niya no. Ay de maah. Ay miya tayo de kap ketan. Oh miya katulog-tulogoy na miya sama mo. Kata si ka di Umar kasi ano. Tiyak na na tulad na kita bubay. Tito mo na. Sa akin ba plastic mo suto. Kaya figura ko na tingin na ito. Tumamiyatay ka. O tingin udah kamatay nag-iipotek. Mata na tingin naman ninervyus ako sa di nga kaputay. Nagya kaya patay kayo ni na mata na sanggibo sa lamato. Hanggang no ka ba? Baari ba mindebaw? Bari ba misi buwa daraan ta kamaling? Nagyan na dito balin. Yan na nakipipikiran yung mga kaigsunan. Mga kapatid. Ay, no kailangan naging nasa katano mga mama. Umanay sa katano na pagamal. Sa kamamudani, pagamal ka, di kami tama na sisimatag kay karumanga. Umani yan na. Tinaugo na tikato na. Mestera. Ato na ikitidaan no na. Tinula. Bapalaw kita pitsay. Ang kakasay ni pitsay. Ang kakabab kinilaw. Pupala na. May atambangon. Na may mga kawa kato natikan na. Kamana ka din nakasuan na hutalan na malay gagaw. Malabay gagaw na may kada kaniyang kapadin.
Ni ako ka mapya. Madi diyo sa kanit Tuhan ka. Ha? Kakapa kay kapadiyan sa ka gumuraw ka na tiku ginakakada naman. Nakaisuwal na api ka guraw ka na tigin na wala na yan. Tapos na ang lahat. Akal 1 na tigin mirsab, akal 2, akal 3. Okay. Na bari ba min de bawah daraan taka? Ina nakaigiya ka na ba min de bawah? Saan na may experience ako? Subhanallah. Sangat tahu mama. Eno ni di kelida rilo ya. Ha? Adi ka di panunu. Babatan ng magid. Muro ka na ako kalabiran na paitawanan. Ubatan ng tangga. Namang mag-isa-isa siran mo. Baka nudme. Nakatip na nga mga besa puro. Muro ka na ako pangulugitan nila sa baringgang. Ilan yung mga lumalis niya? Oh. Sakat tao mama. Sige na, message. May English manuto. Sige na message. Kada ako'y manto sa talugaw na uba ako niyong banugaw. Sige ka raman yan kayo. Sige na ubad na okay. Taka pa ka sukata sa malumalala ka mata na niya. Upang makakasda na giyat talad na ngari ang sa tamban na. Ay abu adaga tala nagibagangakan. Tingin sa ka. Niya nini mo siya kay itin. Betrian na barokan yan na ay kaya betrian yan na disir tami otota. Nagutungan na yan lalag ko tulugoy na kaya ko'y katulugoy na kaya buatan yan na may kaulad-ulad disir tapang tara mapapuno-puno ang mga kambing, mga unta, mga sapi. Nasige na mata na kini ko malaa. Tamo ko. Kagi ako din yan di pamaga palalang-kalangkaw nang kaya malaa tamo ko. Kagato sa na sapi, gato sa na unta, gato sa na kambing. Sige na antari mga dikir ko. Milang kalangkaw na melay niya na may ito alawig. Kata niyo alawig. Ha? Akan na. Burung-burung. Bahay ko bu. Tintangan yan. Naad na lukso na mama. May ka puti-puti. Buko. Kaya gapas yan. So kaya umaan yan. Natigin na bapa. Assalamualaikum. Ikaw mabuang nga elo ko sa waalaikumsalam. Ikaritan. Nanda kayo hindi makapupun. Tigin na saya kay bapa sa tumampar saya. Namiyong todo. Di siran di magistorya. Kagi ako pagistorya siran. Tiga giyang kaya lokas sa ora ka anda kaon saya sungur. Tiga na sambu aki uba ako sa na makatarus. Weda kaya tiging bapa na may katlugaw iya kaplalaga ka na Anak tigin na siya nakarekya pa siya. Tigin na hoy. Natigin na ino kaplalakaw. Tigin na po manginuba ako kisa. Uba ad na makwakwa kabiyagan. Tigin na dapat ka sa ngayon dakan. Ino kasi dimbaling. Tigin na iba. Ino ako ay tigin di. Pamimikiran uba akong masiit. Ko apa daga. Kagiri at tigin na dan makatoko so pamilya ko. Na aya kaya tigin na kaya mapya bapa na maling ako ka makito ka wa. Tigin sa ka. Natigin na tunay iso na ka. Tigin na giibay rata ginawa ko napmuro ko. Pakaw makuha tigin na may katulugaw iya kaplalakaw ka na. Pakaw makuha sa walay na peso sati man na pamamagayan. Sati man na pangangalaw. Tunap mo nang tayo bitong pasalubong. Pasalubong ng bayan. Apet tigin sa sati man na pasalubong na din. Natigin na ito na mapipikir ka. Tigin na wakiba pa umapa ka. Pasalubong ako nga sa sati man sa kabingkanaan. Andin ni kalangkaw ni misis na.
Nya bati ako tujuh malang tabiati akan ayat. Suratul Baqarah dus 14. Nya bati akan utama namin. Isa na kanwati wala ang mga sikat. Pero kung bagay ni kitab siragan, sa kanito miya siro. Isa na kanwati wala ang mga sikat tapo manulod ko surga da mga rarasay. Sangat sikat. Aw kaya ka panaki. Pagatur ka da kaya yan. Makapalipas. Kapal moks. Tiyo, bagay na may problem mga family ka. May nikaton na. Ito, tingin na. Lumia ka. Natutundo niya nang kainibugay rin ng uto ha. Lokso. Banda niyo ay dininunday ni katubayan nakamata sa Ngaya tutula ka na. Nakidi ko itaroso. Itarosa nga may kuwan na niya kalina sa tayo. Yarhamkallah. Sige na, ora sino ka na? Sige na, udah may bulog na di kukuhan. Sige na min. Sige na, yabo pa kapasalubong na si Mrs. na 5 katawag kaya sige na, wata ka. Sino ka na singa? Bandin niyo besari kataw busa mana na din niyo kataw na, sungaran yan. Pero sututul nakataw niyo, nakatata na miya geda kan. Ha? Sus ba? Ngano ba 5 katawata ka? Ha? 5 katawata ka? Alhamdulillah. Sige na piraw to, sige na 5. Mas sakit na kaya sige na may kaalaw na ko iran si ina iran namugyang nga 5 katawata pangirawa. Abe, danangir ka na makagirawa kay ina iho. Nakapagay sige na budi na mo susunto ka ang 5 kataw. Nada ka bugang gira nun ina yan makakagira mo punuan nila. Sige, kuha ka unaki. Katakaw sa 5. Niya piran. Nanom yala ka. Natumatar. Dumidingil siyang ta. Sige na ino karyanan. Sige na tumakay kasuyakan. Tingnan na ino. Sige na sawa nga maulaw la. Anar ko ni Mrs. Sabi sa mga wata. Nasak ni Dara kaya noon. Agit man iputay ta sa nga mandawi. Badahar kataw no. Sorry lang. Hindi kayo. Pero bato-bato. Bato-bato sa Mandawi. Hindi sa langit yon. Bato-bato sa Mandawi. Di kasih ko, bako. Napiran. Nakagi ko mapya kapagilay ng sanga pito kami. Alam ko matanong. Nalumila ko. Ay ko lumala ko. Napagilay na nalakos na uman lumakad na marurwalo yan. Tigin na nung kanan. Tigin na tumakya udah may bulog ni keswer na ibon. Tigin na ngino. Tigin na sa kami sa kabariw. Nasa kami po makakakambing. Nakapakat tigin na bamid na satayin. Tigin na kada kaliway sa kabariw. Tigin na 5 gatos kami. Tigin kuwakon. Unya nung nakito ka na pakapangingkatan na perad. Mata. Agi ako pupangiketan na may kagirawa. Bapak dengan terus. Ginang gino. Tigin na amay ko na biuno kami ang isa ka municipality. Tigin na gino. Natigay na 5 kami ka barangay ay isa ka municipality natin. Sa kami bu makakakambing na isa ka bariw. Nangay 4 ka bariw na da kambing na. Murakan ako di kami rin pamisa. Natingin natin dirito, natingin natin magatos. Natay mo sa niyo mampira. Muli na mala. Natingin na ba pa? Alhamdulillah, may happy na ako. Natingin na doon na. Tunay ko rahon. Tingin na waki, mapakiduluga kong kao. Sige, kiyang utalo ko sa malugod. Ati, sumusawira ka. Tingin naman eh. Tingin na ang kanan na 5 gatos na ikatan na kasangay sa bala 5 ka sa kawanan. Nangka 5 gatos na saya. Nga 5 gatos sa sking ka. Nga 5 gatos sa. Nga 5 gatos na sa kasadan. Nga na sa bagyo.
Api itu teman nakakakabang ka. Anak tingin na mapya kaya adbis. Lumya na kau oh. Anak pa gani na painan na mapya ka pala ko. Nago kay kato kaw yang kay limong goto so. Nagusira makaparang dita ng katakawi. Naguparo-paro pa kang gana pero tungibo. Buto nga na ron pa kang gana biduang gibo. Naguira na kitaw nga na yara. Kisi at siya kito. Meatay na din yan yung masawala yung gusto. Akiraw to. Lagi din na ni kesuatan wa. Kutay tanong na daw siyumatan ron sa along na mauri. Ba't nakisukit ako kita ko rin sa tutulo ko bagi ikatolikin ni Rumpir agusakan. Pero man to'y mga tao may kalay sa mukha. Susakin niya ng bola, lima niya ng bola, may kauturon niya ka. Langon, may ka pa matawin sa lupa, tarak, langon din. Nakagi ako matay, nadaban niya nun, may minitulog siya ko kuburihan. Sa kada, andit ni kawakas ka, nang ka na imbulawan ka, sising ka, aritis ka, necklace ka, nasama ka, no ba nga may pitulong ko kuburo. Agiyang kaya amal, simbak wala na, ayang kada tayo da, katayo ka kaya kambing. So na ko tayo saya gitu. Pia magagaw o, perdod ta, pero itong ibo. 2,000 ako, 5 gato sago. Allahu Akbar. Madak mabuto, merumpa ko. Niyaki si alaw siya, minitay ako. Oh, na. Gyan ni kiswatan wa kita kalawas tano ko kubur tano na so mga tamok tano. Pipa ta patayan tano na da kaya ba tano ron ni praw sa hadapan ko Allah. Matang ko Allah. Dapat tano ron ni praw sa ayaw mo kay praw sa hadapan ko Allah. Na sa sitwa miyukay sa sasasot ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi ko ligar ito. Bahala na ta ko niyo ka tumubila. Ay kira ako na di magubirhita. Ato na ito sa traka di katubilan. Bukswagin. Da katubila. Agyan na mga padatrang na katubilan. Batari bukswagin na di sa katubilan. Ha? Nah. Nato na isuwatan at namipitalo nunari anak yung mga sawalay. Siya kayo ito nasi dumiyatay sa disir. Dado naman ako mga sawalay abang makatutunda sa sati mabuha. Nasa ka, sigurado ka po ako makakuha Allah tala na matutunda ako na inuwag iso mga sahabat na lang wala kawiyag-yagirang ko dunia. Nasira ni Nusar sa simbirang ko Allah kakagigi. Dake abang ko nrukyu makwallah. Daki umangong wallah. Nah, menurut aku Fatimah. Asara malu nutum ya sayang kaya bari bamin de bawa. Dara antaka. Inao. Bari bamin sibu. Adara antaka. Inao. Sama budak ni. Managi-lagi tanong siya ini. Kagi ako mawapat sa Fatima. Entah suki kiwat ako Fatima? Sallallahu alaihi wasallam. Kagi ako mawapat sa Fatima. Na kagi ako kapaygo ng mga bay na inawidan o Ali Agusto Abu Dhar kabapa yan sa minsan kiinayan. Kakingad minsan o Khadijah. So Abu Dhar Al-Ghifari. So Ali dito sa Romania no. Karramallahu wajhahu. Ikadua miyawidon na so Abu Dhar aba pa yan sa minsan kiinayan. Kateng de minsan no Khadijah. Ikatlo miyawidon na so Amir Hasan. Ikapat miyawidun na Samir Hussein.
Hagi ako mayroon sa giyang kuto kubur yan. Na tigo Abu Dhar, betad niyo sang kanan nakilidian. Ka ipag-introduce sa kong kubur. Allahu Akbar. Ini betadiran sa Fatima. Na tuminindig sa Abu Dhar. Na ini-introduce yang kubur. Titeru yan na, ya qabr. Ya qabr. Atadri man illati ji'na biha ilaik. Hai kubur tigo Abu Dhar. Katawan ka ang kayamini taling umamir ka. Katawan ka ang kainu itamir ka. Gaya tigil su Fatimatu Zahra bint Rasulillah Habib Allah. Gaya tigil su Fatima awata o kakasi wallah. Mapuro a pamilya. Entang kiwa taon? Su Rasulullah na ayran ko Rasulullah ko Allah. Aduh. Badam pun na lagi niya na mala pamilya. Ayat na bangsa niya na swat. Pumakabuntig sa bangsa. Kasu Rasulullah nakakasiw Allah. Na su Rasulullah na mimbawata na su Fatima. Watay na nagusto Khadijah. Nabadam pa na mala a pamilya arwar ko Fatima. Awata Rasulullah. Temo na kaya nga lang 1,000 na dunia. Kasi nga 260 countries. Na temo nun so lang mga pamilya. Na di sira makatimbang ko pamilya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan na ipipigiran nga sister. Siya ka na igira, may pigira ka na yun. Matang wala ka. Kada na ko siya kakan. Girap na ko na kalipat ang sumang asya ko. Gaya tigyan so karamaw Ali karramallahu wajha. Gaya tigyan so Fatima karamaw Ali apiagadatan wallah. Kaswallah subhanahu wa ta'ala napiagadatan yan so Ali. Gaya tigyan so ina o Amir Hasan apo o kakasi wallah. Gaya tigin so ina o Amir Hussein aapo o kakasi wala. Pero ito ka koneksyon na bangsa. Naripira, bilangan niya ko na. Bilangan niya ko biya. Wata kakasi wala. Karumaa pag-adatan wala. Ina. Allahu Akbar. Pata ka bangsa. Amapuro. Naso kaya pa kapasad teru o Abu Dhar Al-Ghifari radhiyallahu anhu na sumimbag sa kubur. Kaya katiru Allah fa'antaqallahu al-qabra faqalat. Kaya katiru Allah ta'ala sa kubur. Kaya katiru yan. Sikap manusia bagi anda madari kapakapter o nga kubur. Di kaki pengin benar kasi Allah Ta'ala nakapakai penapakatero niya nangan na begang ka. Matang ko lang nga begang ka nakapakatero niya. Dama na mustahil ko Allah. Ino da makaparate so kaum salih alaihi salam kakagini pantun nirang ko salih agi nga amya kalalaator nakabutan na malaa unta abubay amaugat. May nagisututulan siya. Alhamdulillah kami nagyo sa kami sa kami nagyo. May kalagal na bukod. Nabako kirang pasindaan na puno ito na. Nanay, ito ni Shuni. Iterusak na eh. Api ada ko ito mapanutol. O tango. So nga nurak no. Alhamdulillah. Fa'amtaqallahu al-qabra faqalat. Kaya katiru Allah so kuburu Fatima. Nakati so katiru yan. Guminiraw so qabra. Naam! A'rifuha. Uway katawag watigin. Walakin وغير تيجو قبر ولكن لست موضع حسب ونسب
wa innama ana mawdi'ul 'amalis salih la yanju minni illa man kasura 'amaluhu wa khalasa illa man kasura khairuhu wa khalasa 'amaluhu. Oh ya tigo kubur katawan na kami. Ugay da tigo kubur na kanauba ko darpa barabangsaan. Kena tigo kubur ba ko darpa atatamuan. Kanauba ko darpa kawasa mangawasa. Kanauba ko darpa milyoner. Kena tigino ba ko darpa malay samuko. Kena ko ba ko darpa barabangsaan. Mata na kimamu. Na andi darpa kita tamukan. Sumya makapiyapya walay. Andi darpa makalay bangsa. Ay, romaran tafsiran. Nagyang kaya kubur, ituro ka ba darpa barabangsa? Ituro ka kaya kubur darpa kawasa? Gaya kaya kubur na darpa inya? Aw, pakalilipatan niyo. Aw, ya tigo kubur, katawan na ka na tingin siya patima. Katawan na ka na sa kanyan na. Wata Rasulullah. Armaw Ali. Inaw Amir Hasan Abu Amir Hussein. Ugay na tigo kubur na. Kanaw ba ako darpa barabangsa na. Kanaw ba ako darpa tatamukan. Saan na tigo kubur na ayabu kidar para na baramal. Mapapuno-puno ako at tigo lupa. Amaniksa. Piti barangan na mga paulo dulo da pakasiksaan wallahu ta'ala kutawa pa ko marak na daamal yan. La yanju minni da tigo kubura pakaligtas rakan illa man kasura khairuhu ruwar ko tawa pa kadgek liya nagyang ko to mapya wa khalas amaluhu agum yagi kelas siko kapagamal nyapa sad burok dilalisiran so Abu Dar nakiabitan sangkut ta oras ta kaya sembagaw no kubur dabsar tigin nalalawak nung kini introduction okay personal, gana live. Nasada ni. Ay dapat ka may kawit nga kukubur, kakilala ka niyan. Antay mag-introduce ka. Sa ano rin, antay mag-introduce ka, may kamakaw-makan na kukubur. Antaw na. Ya kung si imam mo, ay bubsaro niyan, pagkubangan yan. Ano ba niyang ginawa? Kilalang kayo ni. Tagay na isay niya, maura mamang. Sira na, tungit-tungit duminsan, na langon na 14, na bakay ramaw ma, kamura ka na ako di kayo rin, tuba sa 14. Oh, ay, saya din po na, kaya bala yan ka na, dindingali ka na 14. Rapid fire, ha? Di ka na pagkidindingali sa kayo, bentong, semento, ayan na dindingali na ka sa ginawa ka na, langon rapid fire. O baka tigas. Saka mamudani, na di ka nung pagkidindingali sa kayo, buntong, semento, ayan na, pakidindingali na ko na sa mga tingin kami siya na langon commander. Oh, lagi dah. Kaya ubatan no miyaw bugsang kaya dunia, di tanong kapikir lagi yang kaya kawan. Atau nang tati ko kubur, ini sebagian Abu Dar. Atau nang tani sebagian? Oh ya tigin, oy. Oh ya tigin, nakatawang ko. Ugay da tigin, nakanauba ako darpa. Wala na, kilangan na ka na, di nga kataw na, kaya pantagan ako kakapatay na sa kanika papantagan na putri maamor. Umama na tigin na, dahan-dahan ka magsasalita, kami at ako na sa kanika papantagan na sumusulot ko. Sulutan na kabugatan. Wala na, kiraw na ko na itero. Sa karidyo man, nagkaroon ako daro. Kubur dahan-dahan ka, di nga katawan. Pitot tima na sirbisak, ngauman salungan, nasalakot pagdanak na sarako. Di umaat na salakot sirbis, sapot to, salakot sirbis, akad, salakot sirbis, itinin, salata, arba, kamit. O di akong kakilala. Nangan na pito ti manatrak na langon na ng tatabon sa driver. Pito ka kalas ya driver. Na pito a parkingan.
Dia mong kakilala. Ate ini terus kung gumiro so mong kara ando no ni man to. Nanti kau baka di parat no takara. Nanti ka na pulala ko ka puputo sa nga sama po te at sama ka nubigat tay apa sa ilan tumimbo. Sige na bisita. Nah, ito na kung tenis mo kuburo. Weh, tige ang katawan na kan. Kanap tige no ba ko darpa? Barabang sana, gu kena ubah ko darpa. Na pa madapter una ko ni tamo ka. So napan? Sa kanap tige na darpa ko bara amal. So tao abara simba. Da pakaligtas ko matatagura ka ng mga siksa. Arwar ko to piya kadde klienso. Madak lama piya. Agumya giklas. So ayaw mana ni na magiklas na no. Kagya miya kata sa oras saya. Sa kan nakabayar na matas na kagya kaya sifatan ng kan. Okay. Ayaw mala kaya sifatan ng kaya mga boy. Ayah kadang lang kira sana di kekria, edi tinggi dah rumah suat. Buat tinggi na dinis kasihan nak kubur, ba ko iputay. Pagal nga kasama nga buntal ka putay. Ibig sabihin Allah Taala, umani sara, makaw na pagal nga buntal ka putay. Antay di buntal. Paman nak taro ka no sa disiput ay. Antay buntal ra katanwa di putay. Badin manare saudara katano kay palalabang ka kagida mada nga sumo krumuan kasama ya kanu madar ka niya nga di automatic kaya luta kubur ka manda kakilala kadar ka mada nga nananiwa ka kamuro kan umada ari ka nga nawa ko bar ka pa kabalam sa kay palabang na ngano ka na miya sima yo miya ka lalaita mo ka di niyo palabang na kamalaita mo ka tataguan niyo sa sendingan nakapya gibo kap kay lemiro napya di pa merper ka na itatapi ame kapaninindriyan sangkan na akong suda yan. Itan di maririla yo. Ari mga pagaro. Ilagi da nga mga bubayang di tan di maririla. Ngubad na metero ang jami karataw na ginawa niyo na sebartan Ati kesabaran nakangutay ni pamananta kaniya na yapon siya lima gibuak ya pangusyati niya ka na di nga kesabaran na may hapon siya ako nakasistir. Okay. Itan di marile kagya kasan ya galas jis na nay no kasi romanan tanong bu o baka kami ni ubo request na anytime mang kaya ko dia may amersab oy kaya laya maimbulagan ang mga mama nga mitimo may magunutan na laya maimamalagan di kami dudum kalakan ubaad na karumba ka na tiya potaw alangon na iperduto ay no kami miya katatablig alam mo na imalay sakit. Uba mapya. Ay miya kalalaw ni gida mo na sakit. Ditan di maririla yo. Kaya nga mga ariyak na mga bae. Ditan di maririla Wana miya tero kan siya kaya sanangan ng kanuron na sa puloro kanud na rila, gibu-gibu na rila. Paninda ko Allah mamakasurga kanu busak. Gusto mga pamilya ko, languntan. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah naturo kaming kakulalan na matitu ya Allah. Ya Allah nawad naturo na kay man to kagagaw inauba kaming kaum belaga ya Allah. Ya Allah nawad na prila na kay man to kagagaw inauba kaming nonda day non ya Allah. Ya Allah nasup nga sa sakit sa naiginda pa makabagrang ya Allah. Ya Allah nasu karagnan si sa kakawiyagan na pa makaluaging asiran ya Allah. Ya Allah pakilay nakar kami so reality dunia. Pakilay nakar kami ya Allah ka ayad nakailay meron na sobra sa buluan. Ya Allah napakilay nakar kami so alungan na mori ka di mi katawan imapambulolaw ni Rabbal Alamin. Ya Allah napakalangan sa paratihim ya Allah ya Rahman ya Rahim. Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammad. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.